Hop! Kasama ka! May takas! Kulungan eh! Ikaw di sige pangawat sa manok ka! Le! Pre, buwang atong niaging adlo, pre. Ngano man pre? Maula mo kumuingon sa mga pre, basig imuhong katawan ba? Sas, ngano maulaw mo ka nga. Kadugay-dugay na nagdadala na mong naong karon pagka maulaw. Ngano man pa na? Yan eh, pre, oh. Ay na lang siguro, pre. Basig imo ikatag-katag ba? Marites bayak ka. Basa ba kay kagbaba? Sos, panundog mo ko ana yung mga silingan nga mga marites kay dagko. Ka-good girl ako. Sus, di na ta mag-iskutan ni pre. Diskarte taron og usaon pakilingkawas sa kapait sa panahon. Unsa na po nga diskarte? Ikaw ba sa unsa ray mga istorya nimo? Ug dili babae. Na po diri sa diskarte. Yan eh, pre, oh. Ngawat ang manok. Sus! Ngawat ang manok. Oh, ano? Wala ka natagam sa una nga pabarangay tag Dimple niya gibunalan tag sundang niya siyang pulan. Sus, tuo makana, pre. Usab taron. Dili man sa Taala Dimple. Dito ta ila. Kayong ba? Kidagko kayo ba? Mga dagko. Sus, dili lagi ko ana pre, dami-damay na pagkuana nimong kabuang nimo ba? La kayong pagyud nga. Naarbay na yung mga pusil na mga tawanan na. Sus, tuo makana. Uy, ang atohan ron makakaunta. Wala ka na pre. Sige ba? Para makalingkawas sa kapait sa panahon ba? Saban, tara, sabay lang ta. Tara, uy, pagtugid-tugid ko na itong mga konto. Pag masakpan lagi tab. Dili, lagi ako Itik bahala tugas ko, ha? Ako bahala ni. Tara. Tabi ka? Dito, mga dagko ba? Tara. Dili, pre, oh. Diyan, dagko kayo ng mga panok, diyan. Yate pa si masakpan ta ba? Dili, lagi na ako bahala lagi pagubot ang chinilas. Kaya pasig kita kung lang kinaunsa. Dagan jud ta. Tara, gutom kayo. Sus, tuo makana, pre. Tinuod man gani kang mga ngawat. Dili ka mahadlo kaning mga tao. Ay patingog ang manok ba? Sus, yate ka. Bantay ta masakpan ta na. Dili, Ano lang? Oh, Ikaw rin sulod, ya ako rin look out. pwede. Camera ko. Ikataas mo lagi. Nanang pinangawat ko sa kong manok ba? Tuwa ako, babe. Tao, Judeo. Hala, hindi tao. Kamu, nisig pangawat sa manok, ha? Hop! Kasama ka! May takas! Kulungan eh! Ikaw, nisig pangawat sa manok, ha? Le! Asa naman itong kauban? Nawala man. Muna siguro ang sinyalis para maunda na ginug pangawat. Napay kauban, di pa masaligan. Ning ma-action na kasakpan. Iyahira panagan. Sao naman eh. Nabuhat naman, nablakay naman yun. Kao na lang pong sagbotan eh.